lagi. Una tayo lang footbridge diri. Sisilex walking SM. Ano ba? South Road Properties. Sana ako nun nagyan na diri testingan. Oh, kana South Road Properties. Kani ambot asa ni agi. Ito ni subayon. Mana tong subayon na daan. Public road. Nya kana Selex Bayadak. Testingan na to ni kung makaagi ba diri. Kana ang torre sa tower sa SRP. Na makita niyo sa Bayadak ba. Ang mga estudyante ay nagkuan lakaw. Ang basura rega wala rin. Mo din nila hos kilid. Kilids SRP mambaling ang pinindot siganganan dari pohon malagdi ni mahugaw dako kang daan kilid agi siguro ni agi itong